Malagmit mo gawas na ang warrant of arrest batok sa magtiayon nga Diskaya. Samtang sa kauluhan kontraktor nga si Sara Diskaya ni surrender na ngadto sa National Bureau of Investigation kagahapon. Straight to the point. Kini subay sa nag-ungong nga warrant of arrest batok kaniya. Straight to the May point. labot ni sa proyekto dito mahigala sa Mindanao area diin na pasakaan gyud og kaso, ha? Malagmit mo gawas na ang warrant of arrest batok sa magtiayon nga Diskaya. Umaabot karong pipila ka mga adlaw do na mga higalay mo gawas ing warrant ni Sara Diskaya naguna-una na sa surrender dito sa NBI. Niya kini ni ang uban pod nga mga congressmen nga kadto mga kontraktor og uban nga mga senators mura og padung sad mahigala magawsan og warrant. Ha? Og kini ni ang murag padung mamasko ni prisuhan ning mga tawhana. Pero ang ato mga higala nga kini ni ang mapatas ang pag-implementar sa balaod. Kay basin kining uban nga labaw pa mahigala mga kawatan o sa na diha mahigalay atong tagay pagtagad kay kung tinuod yod seryoso ta mahigala sa pag gukod ini mga kurap di wa tay pilion bisag unsay color. Ang problema ini dunay political colors ang pag gukod mahigala pagpihig-pihig o gukod diha nang laay na napita. Murag kanta sa Paskos Binilanggo gyud ang makanta ni Sara Diskaya rong umaabot ni Pasko o ang uban nga nalambigit sa flood control projects. Murag si Sara Diskaya og uban mga kaigalaan magkanta na sa Paskos Binilanggo. Si Sara Diskaya mahigala murag makakanta gyud nga sa nakauban ko pa ang mahal na kong mga kontraktor. Pero ang mga taga Sugbo mahigala ug kato mga congressmen, mga senators nga nalinyas partido mahigala sa administrasyon, ora man og joy to the world. Ang mga yanong mabubuhis in town katong kanta lang magsurban nga dihay naglagot sigig bagutbot, wa nay sulod ang iyang pitakang buslot. Christmas bonus wa mo abot.